Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato! Oh, Nasaan ka, uy? Nanawag ng teller, oh. Kisa ko na yung mamirinda. Lanawa na? bay, Mikmik. Girlfriend Magawas ta. Unsa? Unsa magkaabay dyan eh? Dali na. Manggawas ta. Si manggawas ko pa eh. Nga manggawas man ta. Basta, manggawas ta. Dali. Uy, ay, huy. Bay, asa ka, uy! Dali ba? Naglain na konti yan. Ha? Uy, alak. Nanggawas man sila si Johnny ug Abay. Mikmik. Magpasalipod ko ning postis kuryente. Dali yan. Naunsa magka, uy, nga nang kalit magkauggawas. Naglain lagi konti yan. Dali na. Mangita tag kalikuran kananan. Uy, alak. Nga ano mo to si Johnny? Nagdali mo milabang. Naglain tingling yan tiyan. Tuwa na sila. Tuwa sila paingon sa kananan ng atbang. Maghita ko lagi kitaguan. Kay makita ano niya ko. Ani unta maglingkod. Naunsa di ka, abay? Anong kalit man nag... Lain mo tiyan, kalit man kakalami, uy. Abay, Mikmik. Mm. Wa kay nakita sud sa pawn shop. Ha? Unsa may angay na kong makita? Ang picture sa babay sa bungbong sa pawn shop. Ano mo di ay, kakisamday ng picture yung imong nakita sa soul sa pawn shop, ha? Ang naong kinini Marcela Buenavir. Unsa? Sapa ka di bay, ay, tinuod ka? Lagi. Maging pag-awas ka ko nimo kung di pa tinuod. Nga to na may picture ang namatay sa maong pawn shop? Nasa ubos sa picture ang iyang pangan. Og founder siya sa maong pawn shop. Unsa? Siya ang tag-iya sa maong pawn shop. Og ang iyang gisulob nga kwintas. Ang kwintas ganiya na to. Unsa? Patay. Maugid lagi ni. Bisan unsa mo ba nakutanaw? Maugid. Kung mauna, posible nga kabili na nila ang maong kwintas. Posible. Ay, kuyawan ako eh. May gani kay nakakita kong daan sa picture sa sold sa teller. Sawa pa na ako mapakita nila ang kwintas. Kung taya din ang nato mo, kung imo pa nang natak. Oh, sobra pas patay abay. Tungod kay imposible nga di ni nila mailhan sa mga staff sa ahensya. Oh, klaro na lang kayong mailhan yun na nila. Kay kada adlaw gud na nilang makita ang picture sa tag-iya na sa pungpong. Ay, swerte pa kita. Nya. Ang samayhon ako na nimo ini ron. Di rin na to ipakita og laing tao ang kwintas og singsing sa mga patay. Di ba? Ato na lang kaning iuli diha. Unsi iuli. Madakpan masabtaan na apay. Kung imo nang iuli ng kwintas, mangutana man yun na sila kung asa nagikan. Mausab no. Tuguin na lang ka na, uy. Aron feeling dato na lang ka ba? Dugay man sila nanggawas sa kananan. Naglingkod naman na sila. Nagpabugno. Nagkaprinda na ka sila. Bahala na lang ni. Sudlo na ako, be. Kinahanglan mo sa agkabay Mikmik ha. Nga wa kay laing sultihan ini. Uy, wag yun. Kita ko'y alalay. Kana gid. Uy! Oh, Kamao na di kang makigdit og tumboy dyan eh. haskang hasula. Mahimo bag magpabangka sa kong kaon dyan eh. Uy, pa. Yanong magpabangka magkadaw poldo? Paldo man karon. Poldo. Nga hibaw man ka nga paldo miron? Oh. Nahibaw lang. Kay... Aha. Kay? Kay imo ming gisundan no?
Og nakakita ka na mo nga misuod mi og pawn shop. Unsa? Ayog patagag sulti, oy. Oo, bida nga nung kami may nagpatakag sulti, nga ikaw man ang miduol na mo og nagpalibre. Unsa nagtuo ka nga nagprinda mig alahas? Ha? Mao nga ni ami kwarta? Wa mi magprinda gawi. Nangita mi stag iya sa Musolio ni Marcela Benaber. Oh, aha. Oh, wa ka mahibaw? Nga ang founder ng pawn shop sa Atbang? Naaman ilubong sa tong minteryo. Wa ko kahibaw, oy. Ngano laging nakasulti man ka nga nakapaldo meron. Diin man may makakuot og kwarta. Mo na. Basta. Maklaro sa inyo itsura. Oy. Kamao na di ka mo basa og hitsura karon? Manalag na rin ka, Poldo, ha? Sige ka na, be. Tag-anak ko na, be, kung mababay pa ba ko? Wala kay paglaom tumbuya ka. Ikaw. Kung maniid ka na mo, pag-amping sa da, na di ka masakpan. Wa ko man ninyo, tonto. Klaim, suko man di ay. Dali na, bay. At tutas laing kanaan mga on. Nanay, nakuhaan ko na ang tanang mausoleo din sa sementeryo. Oh. Unsa man naasasawag sa mausoleo ni Marcela Benaber? Oh. Uy. Mulam lagi na og balita. Dunay nagsemento diha sa suwid. Saban, abay. Wat ta masundi sa way buot kong igagaw? Wa man. Kalbaay na ito ni Puhat, be. Ha? Ano naman? Ang naglakaw-lakaw mata nga. Nakigilukluk diha nga. Mahalon ting alahas. Abay. Di lang na ta mag-hiskot niyan. Ay, sa nahiskot eh. Sige na. Pag-alala ako. Aron, makapauli din na. Maayo kay miabot na kapuldo. Tiya, doon ako ikonsulta ni mo. Unsa man na? Si Johnny og Mikmik ba? Naunsa man din nagduha kaway ayo. Tiya, may alahas ka nakuha sila si Johnny og Mikmik gikan sa mga patay. Unsa? Ay diin magkamakakuhaan ng maong balita. Gikan mismo sa baba ni Johnny og Mikmik. Misulti di si Johnny og Mikmik kanaan nila ang alahas. Naniid binila tiya. Nakuhaan na mo sila video. Nagisgot sila nga ilang ipatanaw sa pawn shop ang alahas. Unsa? Tuwa man gani sila karon sa lungsod. Gikan sila sa pawn shop. Nangaon sila sa restaurant. Dako tingalig prenda ang alahas. Tuwa sila sa restaurant? Sa lungsod? O tiya. Dali. Maglakaw ta. Ha? Asa mo ta tiya? Ang sa may sunod atong buhaton, abay. Aw, unsa pa? Ato na lang taguan ang mga alahas sa kaban. Kung sa kaban, kuyaw kayo kung kawaton. Oh, mausap mo? Sulob na lang nga. Uy, Mura kong naglakaw nga ahinsya ini. Oo, mas maayo hinoona. Pobre kag now, pero dato ka sa ilawom. Pobreng dato na day ko. Mauna. Ang ngayon masakang madato, abay. Mo ba, bay? Ngano nga ngayon mo ko? Kay gwapo man ka, bay. Gwapo mo sa ka. Mas gwapo, gid ka. Masaban, mga taga ice cream? Aw ka na ba? Larga. Tiya, ngano ni amanta sa payag ni Johnny sa kilid sa sementeryo? Guba ang kadado sa ilang kawayan nga gate. Unsa? Puldo, kuhaon ta ang mga importanteng butang sa payag ni Johnny. Husto, ang mga picture sa mga mausoleo nga naa si Lolo ang kuhaon na to tiya. Sige na, sige na. Guba na ang kandado sa gate. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!